Good afternoon. Ayong palistanan, tibok kalibutan. Daghang salamat, Lord. Daghang salamat sa kasas kinabuhi. Lord, pagkatong matarong adlaw, bisag galabad ningang sakit sa ningang Ano na ka pa ningang nga, maramang ko kasukaan sa hinihinila mo sa trabaho, kay ang zawat mahaman, anam-anam, nakaman akong panglaba. Nahaman akong hilos CR, 2 ka CR, sa alas 2 pa man, dani sa kuning gigad. Ang parang murag mabag sa sakit, murag nilipitik-pitik. Nasa na ka ni. Tabagan dito na itong nangutana, niingan nga, niingan nga ngano ko nung kukuha may mga tuog PGH. Ngano ni uli na naman ko ko dito, wa ko may mga tuog PGH. Wala mo kay boss PGH, o sa kaladyo, aga manglipuyan, ikan sa PGH. Hastang kapila sakya na, kay naraman lagi Miss Muntinlupa. Sa usapod, ug mga tumig PGH, lain na pong proseso. Magsugod na po sa magsugod na po og ultrasound, laboratory. Dali ba dali maglakaw-lakaw nga to PGH nga ladyo. Muna nga, sakto na to ang pagganto, nga naigong na check up. Naibawaan mo kapangandami, makatigom pag matigom. O kaliwas Ginoo. Mga katigumig mga ingantong kantidara, mga 30 kapin. Asa ba na mapangitaan na karong panahon naman ang uli sa lamang po ko kay madun laman nabza ko'y tulumanon nga gibilin. Sa kuto nakibaw mo kung saan tulumanon, nakibaw na mo. Makaroon, wala gidani ko rin ditso. Wapanin ko kaulis ang pajag. Dani ko rin ditso sang giabutan. Wala gid, Domingos gabi ko ning abot sa gahapon din hinakon sa karon wala gani ko ning uli ani na ko din hining stay lain nagang ala barag ang murag mabuak sa murag akson ko kasukaan man ning akson sa akong muligad sa ko alas 2 naman pod noon. Okay kaya na ko sa para panihapon. Lain nagighang banan sa ni. Kamusta day ko? Diha nila Ma'am Yuning Ayop, madong palis ma'am. Okay ma'am, maminara po ko sa imong mga advice. So, ang po ko yung supak. Kung sa imong ikatambag na mo, okay na po. Okay na sigado ko. Mahawa naghang gibati og na mga message nga mga ingana nga mag-advise nga sa ngay buhaton. Di para sa uban. Na uban mingon nga nagapura, ngano kunong wapa, ngano kunong mauna. Kay uban mingon nga para sa istoryang upaw, mingon nga nalagi libre tanan. O para sang pagkabutang sa diya sa Galyaris, wadto binato ikapiso-piso pagsud na mag hospital kay malagi ito nga na emergency naman ko dito katong pag-opera. May lagi pa ipanag-inan nga parehas Manila nga inganda ako sa Galyaris sa Manila para sa pagsisarya ni upaw nga o ganit yung tagbilaran dito sa saran di makapangan pa andamon nga pong kwarta ito pagkasisarya ng upaw na putos 30 kapin itong nagasto libre na lagi ito agkuhaan na ito spilit kanang doktor o ang doktor o ang makaspilit doktor o sa malasakit maran niya makabar sa doktor pero katong mga gigamit pag-opera mga antibiotic mga distros mamutong kantidara ag kanang nagasto pag cesarian di marga po ng proseso karon sa karong sitwasyon na nga ingana kay mura man ang doktora man ang aguban nga tapod makasabot mo hindi ba dyan basta-basta pag sa Manila halos tanan ba dyan kadalihok palit dagang pagganto nga doon na laman to
makapangandaman nga nakibawag unsang sitwasyon sa kahimtang nang samot kalaba dagang labo na nga bot na ko dari daghan ka ning chat nga ang kuno nga ano wa po ko ningon nga magbuot mo pero katong ning hatag nagpamasahe wa man gani istorya pagpamasahe na pagpadung sa Manila wa man si istorya nga madingog nga na mga tao hinuon nga igurang nagtan-aw adi mo po na yun nga loyal nga taga-tan-aw kay kuan man na di nila man ka na i-mention ng kinsa ka yung tan-aw mga likas ang video kay bawa na ka kamuntay kusog mang sana dali man kaginan lamang ko ni nga kuan ibungatan ko ni nga ato kuno ko mga jo kuno ko sa isuon og jis chat dyan nga ato kuno ko manulisit sa isuon kay bawal lamang po sila wasa kay sa isuon kita lang sila na daghang kwarta ang mga isuon ija ba tag diskartes kinabuhi kung nasa daghang kwarta ila raman punto nga no kunong di ko mga jo nga daghan kunumi labang pa na mga isuon nga sa ilang tanaw siguro ang mga isuon na yahay ang sanay bawal naman Mara kay bawa mo gansa manang atang-atang lang mo sa sunod nga lakang magaling pa ko makauli sa hangyutang natawhan gusto pa kunta kung mauli pero wa pay time nga muli sa papoy kay bawa ba pud mo pamiliti ko Galicia nga kuan pod dalar pod kaundenta muhit sa kong mabasang igagaw kay to man lagi ni ulid sa gahapon wala itong sabot nga muhit sa ko muli ko sa nabawi po ganyang buntag ningan man sa nga aluoy ko ng mga bata na niya mabilin nabali na po ako makaaban kay naglaid hang mako gadawang-dawang mako aksin ko sukaan ang baba way lasa pait gang panglasa sa nakani manang ligad-ligad sa kunari karizot naman po ko trabaho mag-andam na po ko sa panihapon pakibagon sa panihapon muli po na itong rape lain lang ginamaan yung ko Lord nasa na ba ni gabi kay abi na kon ko gabi kay mura ko action ko gabi takig mura gitakigan ko gabi sa init ang ginawaan da pagkabuntag na uliwan raman no siyempre na mga lihaken nang laba kong tiwasa labon ng daan gahapon nga ang gitiwas mo nang ipangahay na teres ligad sa kuko karizot mga to shout out ko diha ni Alan Nisnisan maayong palis diha sir Immersed in Korea salamat ka ma'am kung medyo ka makalili sa ang mga video bisan pa sa ang reels na agyapon ka pare-pare mo ni Ma'am Yuning Ayop natagalili mo sa ang mga video maadyo pa mo kay supportar pa mo nag-support pa mo li Diyan na rin ang utana, nakasuldo ba kuno ko sa reels, gang reels, gamay ra jud nay dollar para ka kota. Sunod tuig pa siguro na. Sa mo tagang YouTube karon pila ra po kuan kay wa naman lagi ka nang maingon nga. Niyan nga madyo pa kuno mo undang ko, madyo pa mo kuno mo resign ako pagka video-video. Anong ina mo kung hilabdan ma-resign nga mo hilabot nila. Haraman ning video-video haran ni lingaw-lingaw update sa matag adlaw update sa mga taong nagsigig subaybay sa mga malumong kasing-kasing mo ni ko muhawa di mo ko magka-video pila ka adlaw di ko muhawa para dia mampili sa taghap madung hapon diha mura sa nagkita diha man tapog ko
Ninin Boris, pagyapon. Jit Mendoza, Madung Palis, diha, o Ginalin Rivera. Ayong hapon. Tagpilaw sa ako, murag lain ang paminasang o. Pagkataas ang BP, murag po ko. Gaduwang-duwang man ko, murag man ko nahubog. 5 minutes later. Malagi kay hapon naman, prepare na po panihapon. Kamera mandani yung mga bata. Dawa man diyas. Adun to mas bukid. Kamera na ni mga bata. Sapayan. Sedang panihapon. Napagpay salin ganiha. Ang giinit. Para panihapon. Okay na ni. Kamera mandani mga bata. Manihapon. Lagi po hang nagaganggaan. Naglibog di ko sa gibati. Gabi yung ganiha. Kung okay naman, prepare na po panihapon kay kami naman nagidan bilang mga malas adun. Hindi po panihapon sa zuwa, makapanihapon mga bata sa zuwa, alam sa makapahaway, sa gutod ba ko digma, mga po malagi itong serbisyo, panimalay, magligamo, manglimpyo, manglaba, mo alam mo itong serbisyo, sa asa. Hindi pa na himo. So, ito na sige pangutana. Ano po nung hindi ko nilitso. Ano po nung ako mulis bayad ditso. Kita sila siguro. Post ko pa. Hindi ay mga bagahe. Hindi pang da. Matoy nakaangin sang lawas na. Hindi pa maulan. Basta yung baga na itong tulak-tulak itong kariton. 40 kilos mo sa itong hang bagahe. At nga, kalis minuho, kaya naman niya po. Balag ito, sige pangutana. Sa kono pumuli. Puhon-puhon, kaloyan. Kaya kalagindani, serbisyo Lunes to Biyernes lang. Kaya may mga bata, eskwela, o makatiman. Kasi karong Sabado, puhon. Sibag na kumatos. Kuan. Bye. Ang kargawan taganiha, mahit sa tapos sakdanan sa gagaw, galing ito naman dito napasa, hindi ko ito naabot, din yung mapada. Kung dinalian ko ito isang larga kay dito ko ito tulinidad, dito ko ito hospital, kung mamalag hospital ang ijaan. Ano nga. Abanti nanay, abanti manang, antod sa taman, matapos ang hindi mas kinabuhi. Matod pa ang katapusan ng problema nangyayod ni. Mao naman sinyang serbisyo. Malagi kinabuhin kasambahay. Isu ni kaawaw ni uban mingon nga di pagkita ilang trabaho kay uwaw. Ako di ko mauwaw. Sa among kalisod. Ni uban mingon nga naniguang na lamang kuno ko sige hapon kuno ko panarbaho natural niguang makaon man gyapon ta ang agita makaon bisud pud tiguang di na magserbisyo. Maraming salamat naman po sa rin nag-ingon nga malagi na tiguang na lamang kuno ko si panarbaho sa kadto ko sa una bisud pud di ta mo trabaho nga makaon pa man ta manigingon nga sa tama nagkinabuhi sa tao at taman pud human ang problema sa problema kinabuhi. Wala pa gyapos Ginoo nga hinaat pa anta hatagan pa ko pagkabas sa panglawas nga makaya pa nang magtrabaho sa gubang sa mga atubang sa mga problema ang way kahamanan mo nang Ginoo ra jay nasayod. Salamat po sa mga taong
pirming nagsubaybay, pirming nagsunod, pirming nakibawag unsay ang sitwasyon. Salamat kaadyo. Labi na nila ni Miss and Korea, Ma'am Yuning Ayop, maayong gabi. Amping kanunay Ma'am Cherry Ulrich, na Amos Japan karon, amping kanunay. Alanis Nisan, medyo ka kanunay tigdilis hang video. Labi na diya sa Quezon City, kang pili sa taghap, madyung gabi diha amping kanunay. Madyung gabi yung tanan. Babay, marsito'y update na rin lawa. Martis, Pizza Tracy, man numero de aeron. Bye-bye, amping tanan. Madyung gabi. Madyung gabi po sa Tagbalay. Kubran ako sa dani. Ito sa Sladyo, madyung gabi diha. Nora Bernaldez, madyung gabi. Amping kaunay diha, ang Sladyo.